Yeah. Para ni sa tanan nga mga tinuod nga gaserbisyo. Guys, narita karon diri sa Barangay San Miguel. Bisita ta diri kang Kuya Moto Vlog niya. Natay nakita diri nga drainage. Angay ko anong sakop. Ito na yung video guys, kaya magulan. Bara ni siya, kaagyang tubig. Kimong kasing-kasing dako kaayo, bisang kapoy sa adlaw nagpadayong gihapon. Ikaw para sa kalinisan, para sa katawan, saludo minimo, bayani ka sa kalsada. Dili sayo nang magpuyong nga public servant sa kadalanan, pero imo gihapon gipiling nga manglimpyo. Di man mo reklamo, usahay init, usahay uwan, pero imo gihapon giatubang, walay atrasan. Ang uban nagtanaw ra, pero ikaw galihok nagpahinumdom nga ang pagtabang. Dilang istorya sa Facebook imo gibuhat, kay tinuot imong kasing-kasing kung inspirasyon sa tanan nga matinabang hunog buotan. Yeah. Bisan walay kamera, gaserbisyo gihapon ang kalinisan sa lungsod. Maoy imong misyon, imong gipakita nga ang pagmahal sa nasod. Dili lang sa pulong kundi sa buhat ug pag-ampo sa Ginoo. Sa kada hakot ug hugaw adunay mensahe nga kung kita magtinabang ay limpyo ang dalan ug kasing-kasing. Kung imo gyud gipamatuod nga bisan or